Asa na? Dili ra. Kailangan ka card. Lukong ka na ako ron. Ilaw daw ikaw Oh, ka. wa na. Silahes. Tagay po, tagay, Istorya, tagay, kay- tagay. Ako kang sabayan ano imong kaguol, mm, sa mga problema nimo. Imo squared. Lah. Tagay. Sige na yun. Still po. Gahit pag yun. Total man na nigarilyo nako, niinom pa kog tanduay. Ibutang man yung shabu din nga. Yawa. Ay kuy ta, sige ba kuy ta nag-istorya na mo gikan ane. Imo na po yung tagay. Kana mo kasi. Ayaw ayaw mo gikan imo na po. Ayaw. Kaya ibig din ka kinabuhi na wa tayo naong trabaho. Lingkod radto, sigarilyo, Ngape. kuwag shabu. Da. Dadantoy. So og ako nga Ay po sige pa ko na. Mo pinahinong doon nagkakas ka grader. kana siya Sige ba? pamaligya sa una. Mo nang hilaylo na ta kay di ko gusto makasubay po ni Munang si sila. Ayon mo hanas kang Aw. gisi ay bi mo hanas kay nganong luhayaher kay mo. Nya mga raider mo mo motor wa moy mga sakong trabaho. Kamo. Kamo. Mga dealer mo na kayo, mga drug lord mo na kayo, mga buhanga mo. Arong inom, padluwa-luwa, arong inom dili, pure inabago. Pag inom ng toy. O di mo oh hinabakon ko. Oh. Nakay kuan aron? Ala. Oh. Pero sa kuang pagkasayod guys, murag ka usar gini nagkuyab si Dantoy. Kamatay. Mama mama ibulgar man gyud. Okay ra ko kay saan na bitong Gifted eskwela man, dili. gifted. Basta mga kulang-kulang dagko. Mama, suko na buka. Dili ayaw sig pag-ingon ana. Dili kabalo mo. Oh. Kay sana lang ane. Kay? Bisag eskwela bisan og absinan ra gyud mukating classes para lang ana niyang uyab ato ni ha nya ako Kay? ha Kay, inay sumala nimo kay iyon sa imong gihuna-una. kay dako kag. Yati. Asa na, Dili ra, kailangan. Kailangan ka card. Lukong ka na ako ron. Ilaw daw ikaw Oh, ka. wa na. Silahes. Eh, suko na po, suko. Wala we kabalo gyud ko. Kana gyud pud ako giuna oh. Dapat mo kuno kana iuna. Ano na ako ro, pikir ako nga tao. Oh, mo na gapakuan dai na nang basta lagi na yung vlog lagi kabalo mo basta na vlog magpa kuan na yun pahambol Dili, nga buhutan, mura og buhutan, mura og ito, luoy kay tinuod. pagkatawo pero og nasa kamera sige pa mo og di mo gyud dakong tawo namo ni. Si Bobong dako kitong tawo. Wa ni. Bali pa yun, ako gyud kasasala niya ako. Ah, sige to. Di di ay. Di din siya paluon ni Kuan. Luoy mo guning tawanan siya may palo-paluon ni Bobong. Oh. Munang pasensya kayo og nastorya na ako ta akong istorya basta kay mao lagi to tungod sa iyang pagkaloy sige nagpanigarilyo. Tagay ay. Tagay. Ikaw pala ko. Ginaas mo yung. Paano man to? Tagay! Total man ni garilyo tani. Oh. Ikaw na. Dili di man gud pakita si Dokyo kay og nanigarilyo siya. So ako, nanigarilyo po ko. At least po kaming do makita. Tagay po, tagay, Istorya, tagay, kay- tagay. Ako kang sabayan ano imong kaguol, mm, sa mga problema nimo. Imo squared. Lah. Tagay. Iya ra dapit paso Ay, sa. nausa Ganer pa man ka na. ikaw mo una. Ay, Ay, im ganer. una na ka. Malamang ganer ka. Amo kay nga sila tinuod gid nga isog si Dantoy. Okay na mga problema nimo. Dili bayot ko, di ko isog, ikaw inom. Di na ko nimo isog, di ko gusto na inom ko isog. Ah, di na po ko nimo isog, di ko mainom, di man ko isog. Unfair kayo guys. Unfair. Sige pakita ko. Pila na mo bitang mura naman po nagtubig. Sige gani na. Sige dayon. Still po. Gahit pag yun. Total man na nigarilyo nako, niinom pa kog tanduay. Ibutang man yung shabu din nga. Yawa. Kay. Si Ayon po kaguol. Malakat mo si ay sila si ay ako. Inom gid tinuod. Sa mga giliwa kang Dantoy. Ay, gilawa na di. Ay, At least nakatulon man ko gamay. Yoga mo na Lang di. ang ana bitaw. Nganong mo ko salir po mga halang man kayo. Mama mo pa ni magipalit gina ka na og red horse. Og sige tagkat. Hurot ng Raiders na ato ana. Taklo May ba ang manakay tagayan gamay. kahapon? Og buot pag gamay ra pod inyong kanon. Sugo na ta. Nana man eh, nana si Mayong. Bitaw sa pagkatino, mahalang mo bitaw ka ng tanduay. Alang Balik alcohol na. Junior. Kila alcohol ana. 20. Buang may pa mo inom tag alcohol diretso ana. Tanduay. Oh, ram. Tanan, anaa, neene, diabetes, Mga makadiabetic po ng alcohol. orthoporosis, arthritis. Buang ka. Sige, magtagay. 1, 2, 3, go. Action. So, tagay. Tagay ning una. So ihatag mo na iyang cup kanang baso ni silbi ninyo. Ka. Diri ana. Ana ba? Ay, ka mo. Ay na mo diri. Ay kuyog ta. Sige ba, kuyog ta nag-istorya na mo gikan ani. Imo na pud taga. Kanang kasi. Ayaw ayaw mo ingon imo na pod. Ayaw di ingon og imo na pod. Lain kayo. Load kayo wala tubig. Oh, gatapan kag tubig. Load kay wala tubig mo man kag inom. Gatapan man ka oh. Sige, inom gani ko. Sige. Inom ka sa pod. Oh, mo ra kaysa pagputong imuha, ay pugay na makaingon day kaglain. Wagi ko ningog lain. Pod para ako'y sunod. Oh, sige, Sean. Sa ato sa gun kay mahubog ko ani. Di di inom ninyo mo. Mao lagi to. Tara ba? Uban ta karong uto manulis. Ana ra, dong close up. Sige. Oh. Ayaw ah, nagkatawa ka ba? Ayaw mo katawa eh. Oh, ang takoy katawa, ikatawa buwang. Ay, wala ikatawa gyud na tayo. Ani una kag katawa. Ano di ko makatawa tong nayabo. Normal apil-apil ka. Lagi na apil-apilon kay ko. Sige. Sige. Tara, kuyog ta, karong uto. Manulis. Ayaw lagi na tala ko. Murag tala ba? Murag i-remind nimo siya. Tala ba? Uban ta karong uto. Ayaw, tara nga, ayaw na, tala Abot ba? gini ni Ron. Sara. Lingaw-lingaw lagi karon. Karon. Ayaw, tala ba? Uban ta karong uto, manulis. I-remind ba sila? Basta ka mura nagkaduha ka balik. Sige, sige, Sean. Yalang. Tala ba? Kuyog tarong uto. Manulis. Ay, mga kaisip istorya niya. Ayaw. Kanang, ayaw, tara ba? Murag ko nalalag. Tala ba? Uban ta karong uto. Giluwa. Ayaw, iluwa. Kino. Ikaw na pudare, ako na. Sama mo magsili eh? Oh, sige, pwede. Ha? Pwede siya mo ingon. Ikaw ting sa iyang lines. Sige. Adili, buwa. Ikaw mo itagay niyo. Ako yung mutagay niya doon. Yung kulit. Tara ba? Kuyog ta. Ay buang, di na masilbi. Sakto. Sakto ba? Ito pa muli kay Ugbe, kusog kaayo. Mate, masayo, propurala ako, mahumog na muna sige. Balos mo na si Mayong. Okay raw tag tubig kay magwanta nag. Dili, og mabot ako kaduha bansili na pud mo. Oh. Kaduha na mo to sa Ay. katulong. Si Gio na ko sayo. Ayaw, ayaw po sige pag tinaraw mo. Kare dako. Tala ba? Kuyog ta ron. Manulis. Ayaw taklobi mo ra maundag na mag-inom. Ana ra gud, di ba Mayabo biya pod. Di mga anak. O mga anak. Tala ba? Uban ta karon to. Puno og kaduha di naman kagwanta. Bawo ra gitong kuha basuka na. Sige na pagdali mo kay gaulan na. Luwaran ako matay. Magwanta na. Tala, uban tarong uto, manulis. Tao gid. Tala ba, i-remind lagi siya. Tala ba, uban ta karong udto. Mura pud ka karon pa ka nakaingon niya og tala uban ta karong udto, buang. Sa tuno na, aron makuan. Tala ba, i-remind siya ba? Tala ba, Tala ba? Tala ba? Uban ta karong uto, manulis ta. Tala ba? Sige, sige. Ligo na tag-ulan. Sige. Uban tarong uto, manulis. Ano ra? Kinta ka kung luas. Kusog na binulan to eh. Sa ko ligo? Wala. Bisan pag nahikaligo, may kaya di may gusto inog ko gi-COVID, Roy. Buang ka, man kay nainitan po kay subawan ka, naligo ka, di po ko man nabasa ka gula basta wala naman ka nainitan. Mayong po doon, pasilong po, din sino po lamang ko. Balik siya. Okay, gakuha na siya luas. Sige mo yung. Oh, wala ka mo gihantang mo pag init ron. Naligo laman mo. Sige, pasiulan ta. Dili lagi ko kauban lagi. Ayaw ko pag-isog niya, barkada. Silong sa kay murag tulo na inyo. Ayaw sa diri ra. Tiwas uning. Nabasa na no ta, dapat mo pasilong. Sige na, 10 seconds. Bitaw, talisay. Bitaw. Pumadog tayo chichoron ni kanako, sir. Chichoron. Chichoron. Mana, mana to? Asa ka na? Ate, ako lang hindi ako maputi ko. Nagbuo ang isip mo yung ala. Nan, hindi ko musuroy, mapakan kung nanay ka-loog. Nan, uyas ay ako kakiray. Gani, ako paabot yung mudok. Uban ta do! Kamatay mangihot. Tama, ugo dito. Nakapoy, buki. Ka ba? Sige, wala. Mali na mong line. Pag minsan pag iyot. Wala na siya ka. Ngita ni mo. Uban ta do! Ay naman. Ay, sige, tumingin sila iyot. Ay, gawin. Yan ang mamayot. Dili, dili. Gani ara ko pinangita nimo, Dok. Uban ta, Dok. Mamayot? Oh, God, ay naman man eh. Puyo, Dok, ya balik. Ay, ay, mamayot na mamayot. Ah, Dali mo diha ay. Sige, sige, sige. Pagbinuang. Gani ara ko pinangita nimo, Dok. Uban ta, Dok. Dali ba. Sige, pagilom ko na, Dok, no? Ngunay, wala di ko gatingog. Ah, pinangita nimo. Uban ta, Dok. Mamayot? Oh, good. Ay naman ka. Kabalo na kang money, money. Pirmis tong mga lakaw. Masumbagan na gina ko ng kuto-kuto na Arab kadugayan. lagi kaayo. Tungog ko. Pirmi ng imong balik ka, Dok, yo. Ba, nanay mang God. Kadugayan lagi. Balik ka, Dok. Balik ka mayo. Sulti lagi. Na, hay ka Unsa ginang. may ingon? Ginang ka. Oh. Sige, kamo sa Oh. Sige, pasensya ka, mo salaman. Nagingon. Sige, sige. Huwa po kayo. Una-una ako na mingaw kay inyo ang outro. Nakaingon ko og reaction ra ko ha. Sige, ah. Because drugs makes you crazy and crazy makes you Happy. Crazy makes you buang. Makes you happy. Makes you buang. Happy ka. Buang. Happy ka dili. Happy na buang. Ah, crazy ka.